Kumusta man tanan mga boys and girls, mga friends, mga idol na mo sa mga kalabas. Sa tao sa tanang tanaw ning kanta. Kasuyan tamo sa tinod kong kaagi sa kinabuhi. Nga mapait kong kahimtang. Akong iasoy ang tinod kong kaagi sa mapait kong gidangatan. Sugod atong year 2000 sa dihang nagkabulag mi sa kong asawa. Usaw tulon mo mga anak, ilan akong gikalimtan ug ila akong gikasilagan. Biktima ko sa gugma keng tulog ug mga anak. Wala ko nila ilha nga ila kong amahan. Biktima ko sa gugma keng ang akong pamilya. Wala nagyod ko nila tagda ug ila kong ikasilagan. Pagkapagsakit yun nga bation ug pagkapait nga palandon. Kung nagsalit ko ay ta sa tong pamilya ug di wala natatagda. Inay ila kong panggaon, ila na hinod kong sakiton ug dili pagyudigo. Wala na ko nila ilhang amahan. Biktima ko sa gugma kayang tulog ug mga anak. Wala na ko nila ilha nga ila kong amahan. Biktima ko sa gugma kayang akong pamilya. Wala nagyod ko nila tagda ug ila hinon kong ikasilagan. Pagkapait yun sa gugidangatan nga ilan akong gikasilagan. Grabe yun ang akong pagkantos. Grabe kadaghan sa marsa kong dugan. Paggawa pa nila'y kaluoy, paggawa pa nila'y kasi-kasing. Biktima ko sa gugma kaya tulog ug mga anak. Wala na ko nila ilha nga ila kong amahan. Biktima ko sa gugma kayang akong pamilya. Nabiktima ko sa gugma, biktima ko sa gugma, biktima ko sa gugma. Kailan ako gikasilagan. Shoutout ko sa akong pamilya nga nasilag nako, sa akong asawang si Joy Bareng, sa akong tulok anak si Daidubin Rosa o si Don Delberto Rosa Jr., si Daijira ni Rosa. Hinaut na makaamgo na mo ila naman ako ang inyo kong amahan, o tagad naman ako. Isalig na ako sa Diyos ang tanan, kaya wala ko ilaing kadangpan ang Diyos man. Nagtinarong ko sa kong pagkatao, nangalagad ko sa Diyos, apan wala na ko nyo tagda. Usan is akong pagsulay sa kong kinabuhi, bidawat na ko sa tumang pagpaubos tungod kay misalig mito ko sa labang makagagaw.
Og salamat sa inyong pagtan-aw ni akong video nga sa tinuod kong kaagi sa kinabuhi. Hinaot nga makaamgor ang akong pamilya. Nga dili sakto lang gibuhat. Nga wala sila kay motis kay tasan kundi ikaligot-gotay noon silang gibuhat kay nako. Salamat sa Dios. Daghang salamat ninyong tanan sa pagtan-aw sa akong video. Support lang mo na ako, maluoy. Di lang takot to. God bless always na itong tanan. Salamat sa